Gikan sa 8 lang ka mga lugar sa Negros Occidental nga adunay Wi-Fi, miabot na sa 19 ka mga munisipyo sa probinsya ang adunay Wi-Fi access. Matod ni Engineer Romeo Tome, ang team leader sa Department of Science and Technology Information and Communications Technology Office, nga gikan sa 1.6 billion pesos nga budget gisaka kini sa national government ngadto sa 3 billion pesos aron maabtan og Wi-Fi o mabutangan og Wi-Fi ang tanang lugar sa 1st ngadto sa 6th class municipalities sa nasod. Unang gibutangan og Wi-Fi access ang Tuboso ug Salvador Benedicto, Candoni, Moises Padilla, Pontevedra, Pulo Pandan, San Enrique ug Valladolid. Tungod sa pagsaka sa budget sa proyekto, ang Binalbagan, Calatrava, Kawayan, Ibi Magalona, Hinigaran, Hinubaan, Ilog, Isabela, La Castellana, Manapla ug Murcia maka-avail na sa maong proyekto. Base sa term of reference sa proyekto, ang libreng Wi-Fi access ibutang sa mga public hotspots sama sa plaza, mga tunghaan, municipal hall ug rural health units. While labot sa Wi-Fi access ang mga private ug bulk users sama sa mga internet shops. Mato ni Tome nga ang proyekto naglaom nga mohatag og internet access sa tibuok Pilipinas aron mas mapalambo ang komunikasyon nga importante alang sa socio-economic growth sa nasod.